Dito lang. Jay. Ga-video ka. Grabe ka. Pinakagawa na ni Sir Fel. Away, joke lang na yan. Hindi ka nag-agi, sir. Liwata wala Sir. Nakabudlizer na. Padiri no, dira man. Ay diri yo. Basta da mahinas, pwede na kalabay. Ari, di pa sa hapos. O, dira pa mo nga budlay. Ari, ho. Mas taas ang bato dai.